Sa balang kasulatan nagpahayag na daan ang Biblia sa Karaang Tugon nga adunay tagna nga giskutan nga sa Isaias 9:1-6 nga usa ka kahayag mabot nga usa ka bata na tao. O kining bata o mao gini ang gitagna ni Propeta Isaias 800 years before Christ sumala sa Isaias 7:14 sa kababaeng birhen manamkon sa kabatang lalaki. Kunya natuman kani sa bagong tugon sa 1:18 ngadto 23 nga gitawag siya og Emmanuel, ang Dios uban nato. So unya ang sa mga pahayag diya sa Biblia nga kining tema nga mong giskutan mao man ni ang Santo Niño nga mao si Jesus. So kanang natao nagpagkatao mao gini ang Kristo nga natao niagi siya o pagka bata gayod. Kay imong basahon ang kining balaan kasulatan ang Lucas 1:35 matud pa diri sa maong pahayag nga atong basahon ang usa sa mga ang bagong pakigsaad sa Lucas 1:35 nga usa ka babae nga tumasahon for the satisfactions of the listeners nga mao kini ang giskutan diri sa kung imong dison balaang bata niya. Kining bata mao man ni ang Kristo, mao ni si Jesus nga nagpagkatao niya gisus sa ka babae. So kini kay balaang bata, balaan santo niya bata ninyo. So Lucas 1:35 masabot nga nasulat kining mo ni ang santo ninyo Isos. Lucas 1:35. Yang tema pamatudan ko nga ang santo ninyo mao si Isos. Nya sumala sa Acts of the Apostles sa King James Version, unahon na ito ang pagbasa ang Grigo. By the way, the New Testament was written in Greek. Ang Acts 4 verse 27. Ngayon diri sa page 226 sa Greek New Testament, ingon nga Agio Faida tu Yeso. So, ang sa 31, ingon diri nga Agio Paidas tu Yeso. Sa kaning gitawag og Agio, Hagio, saint or secret. Ang kining Paidas meaning child. So, balaan nga bata niya, Jesus. Acts 4:31 sa Greek New Testament. Mao ni Jesus yun. Unya kay ang King James Version sa mga Protestant Bible nga dili gid one-sided. By the way, akong gamiton sa pagpamatuod dili gyud Catholic Bible. Puro ni dili katolikong basahon. Tanawon ako ang Acts 4:30 to 4 niya versikulo 30-31. Ngayon diri sa maong King James Version, by stretching forth the hand to heal and signs and wonders may be done by the name of the Holy Child Jesus. Ibakyaw ang iyang mga kamot o madawat nimo ang katingalahan pinagi sa ngalan sa huli balaan bata Jesus
Sa to pa, kung i-translate mo sa Spanish, Holy Santo, Child Niño, Jesus. So, tima landaan na prubahan na nako ron sa King James Version sa Buhat 4:30-31, Lucas 1:35 sa kuan mo Santo Niño gyud. Last 2 minutes. Unya, when they had prayed, the priest who was shaken, and they were assembled together, and they were filled, and the Holy Ghost, and speak the word of God with boldness. So, klaro kayo nga among Santo Niño nga ilang nasilang sa sud sa templo, himutangan. Unya, yatras sa City sa King James, nga nayon diri nga for the truth para sa kamaturan against the Holy Child Jesus. O sa nang balaang bata Isus. So, kining maong akong gigamit nga ebidensya base sa Griego o sa King James Version o diya pag Tagalog nga akong gigamit ato ning basahon ang Gawa 4:31-30, mga kapatid, sa si pangalan ng yang banal na si Jesus. Pangalan banal. Oh. Sa to pa, balaan na si Jesus. Wa may balaan na 40 seconds. na tao, Holy Child, mamugis si Kristo. So, base sa maong tima nga among lantugian nga si Santo Niño Jesus Christ, isip affirmative. So, the center of this debate regarding si Santo Niño Jesus. So, kinahangayop mo ito pinanggang atbang ang Bible Baptist, munigar nga kini Santo Niño, Holy Child, dili ni si Jesus. So, muning sa mga pinuli diskusyon, kay mubo naman yung timaha, so muna akong ipribahan, base ning live gyud sa Bisag Radio nga si Santo Niño mao si Jesus sumala sa ebidensya. Daghang salamat ug mayong gabi. Okay, so mao to siya ang first affirmative stand, mga kabisdak. So ato sa ning i-welcome ang mga nang-view karon, sila si Brother Makong Mangyaw, si Philip Cesar Herrera, and Julius Abueme. Okay, so guban pa. Nagandaghan po din mga kabisa. Yeah, sige, unya na lang karototoro to i-mention. Okay, so 10 minutos nga cross-examine. Okay, Bradley, ready? Okay. Okay, sige, go ahead. Alright bro, my friend, salamat sa imo nga hamubo nga presentation. Una nga pangutana, sa ato bang sa ato ang tema ang ato bang na sabtan ba gyud nimo pag-ayo ang tema nga imuhang gipabarog karon, boyfriend, para sa mga naminaw? Imo ba gyud na nasabtan nga imong pamatud-an nga ang Santo Niño mo si Jesus Christ? Oh, nasabot gyud kay ako manggi ipamatudan base sa Biblia nga si Santo Niño mao si Jesus. Nasabdan ako kay namay mga kaligunan. Okay. Maingon ta og Santo Niño, paingon na to Santo Balaan. Tinuod na, boyfriend? Tinuod gyud kay santo gani nga holy or saint suma sa Griego mao gyud na ang usa sa mga meaning nga kining santo balaan o saint na siya holy. So ang holy o ang saint pareha ra na sila? Managlahi ang word pero ang kining gipasabot maora. Maura. Okay. So kanang si Jesus Christ kay siya man Ginoo. Ang Ginoo ba kalibel ba na sa mga saint or santos? Ang Ginoo siya mo'y
balaan sa tanang balaan ang Diyos. Unya, ang mga santos, natural. Balaan pero na may labing balaan mo ng Ginoo. So basically sa imong istorya ron dili sila tupong. Masabong tadaan kay nangutana ka nga Diyos kog santos, ibaw na kadaan nga dili mas labaw yung Diyos. Anong ipangutana po man nimo nga ibaw na bang labaw ang Diyos? So sa ato pa kung labaw man ang Dios sa mga santos, pwede ba nimo tawagon siya santo? Ang usa sa mga matawag siya og kining santo pero gitawag siya sa Griego og hagios, most holy siya. Kaya kung nabasa sa Acts 4:30, Acts 4:27 o 30, ang Griego dia hagios, most holy. So klaro ang gitumong ang most holy mo si Kristo. So sa ato pa, kana di ay pangalan nga Santo Niño, kuwang din na dapat di ay most holy child. Wala makuwang kay ang ipasabot ang klaro di na kinahanglan isuwat pa kay pag-ingok Santo Niño referido na sa most holy child Jesus. Okay, mo yun ka ba bro friend nga iningon ang Bible sa diha nga ang mga bata nga maabli ang mga bata nga lalaki nga moabli sa taguangkan pagatawgon og balaan mo yun baka na nga naa sa Biblia na. Ang premise basaha sa usa ka mangutana, Mr. Monitor, basaha kay your question is hypothetical. So imo kung po yun daan, basa usa ka mangutana, Mr. So wala dili ka familiar ana. Suma sa argument nature of debate nga ang your question is hypothetical. Imo sang basahan usa ka mangutana nako. Pwede ra ka di mo yun. Ay, my question is mo yun baka. Pero akong pangutanon na later kay nangita ko wala na ko nakuhaan. So, sa ato pa, mingon taog balaan dayon bata. Akong pangutana nga nung dili na siya. Ang imong gibasa ganina sa Lucas, Acts chapter 4 verse 30. Klaro man jud diha sa King James Version, Holy Child Jesus imong gibasa na. Pero ngano man jud nga tawagon man jud nimo balaan nga bata nganong dili man nimo taytulan o balaang batang Hesus sama sa imong gibasa? Ibagamit ako ang balaang bata Hesus, sakto na. Pero kung i-translate to sa atong ilantugian, Santo Niño Hesus, maura gihapon. Nga ang Santo Niño Hesus, maura na siya. So, sakto ang imong gimensyon nga pagpangatan na nganong di mo titulan sa balaang bata Hesus. Pero ako lang gamitan o kinatsila mo ng Santo Niño Hesus. Pero ubang translation, maniglahi ang words pero ang gipasabot maura kining balaang bata Hesus. Okay. Balik ta sa imong presentation do you understand or do you know the history of Santo Niño de Cebu? Mr. Britor, your question is yes or no? Do you know the history? What ang mag-topic, Mr. Repuentes, Brother Repuentes, mahitong sa history ni Santo Niño, ang ato lang ilantugian nga Santo Niño mo si Jesus. So your question is misleading. So sa ato pa, okay, akong comment si Britor, ako ang i-rephrase na to ang pangutana. Sige, rephrase. Sa ato ba or usbo na to? Sa ato pa kung giingnan ta diri nga dalahan ta og imahe butangan nato na diha og kaning ngalan dayon dili na nato tanaw ng history. Asa na siya gikan unsay kuana na niya? Atong gilantugian Brad Repuentes. So kining basim gud sa Biblia ra akong pahayag kanina. Mugamit ko sa kong presentasyon, Bible nga dili Katoliko. So, mo na nga, wak mo magamit history. So, ask me what I have said. Wak mo magamit history kanina. Unya,
puko sa tima kay debate mo ni di maniwali sintro Santo Niño mo si Jesus. So kung history yung sa gikan niya gidang Magellan, wa ko magpabarog na Mr. Murito. Okay. Sa ato pa ang ato ang mahatag karon nga presentation nga kumingon ta nga kung ato lang siya nga sakto ba nga atong atong i-equate ang kaning atong gidebatihan karon nga first mismo ang statue or statua ni Santo Niño, okay ba, sakto ba na nga ato siyang i-connect dayon sa Bible without knowing the history of the statue? Ang tubag na ko, Brad Ray Puentes, ang atong ilang tugian, wa na mag-involve o statue o larawan. Ang tema, Mr. Monitor, si Santo Niño mo Jesus Christ. So wa mag-convention na tungkol sa images, secret images ni Santo Niño. Sa ato pa kung mag-istorya dahil tag Santo Niño, way labot ang imahe niya or unsa man ngalan lang ang imong pasabot sa imong presentation, dili apil ang unsa siya. Maro may tema atong ilang tugian na si Santo Niño mo Jesus Christ. So wingon ba nga apil ang larawang Santo Niño, pwede sa ditsuhon ta naglarawan. Pero mo naman ay subject matter na to. O mausapan. Di man mo gawas ang tema kay debate mo ni. Kay gingnan dito kanina nga pwede mo i-appeal ng larawan sa wapit na magsugot. Di ba dire sa Sunset Studios bisag dito? No, I mean if we talk about Santo Niño, so unsa may ato ang naasa ato ang sa imong hunahuna kung musulti ko nimo Santo Niño being in the Philippines, being Last 2 Filipino. minutes. Sa imong hunahuna mingog Santo Niño, unsa may mabutang sa imong hunahuna, ang ngalan or ang tibuok niya nga presentation? Nindot imong pumutana. Ang Panginoon ko Santo Niño niagi pagkabata si Kristo. Muna nga bala ang bata siya. So muna nga diha matong tema kining bala ang bata mo ni si Jesus. Kay negative man ka sa to ba dili si Jesus ang Santo Niño. So diha rang puko sa ilang tugian na to diha napita ra gyud Mr. Moderator. Okay, sige. Right. So sa to pa ang imuhang gina argue is about kaning balaang bata. Now, my question is ganina about sa balaan. I will find that verse pero karon ari ko sa bata. Kay imo makita dili siya kaning it's a vague nga kuan or kaning general term. So dili siya kaning proper noun. So akong pangutana nimo, daghan mang balaan, daghang bata. So sa imuhang presentation no imuhang gi-claim ang Acts 4:30. Matawag ba nato og kaning ma-equate ba nato si Jesus Christ nga di nato ngalanan o Jesus Christ, bro Efren, tawgon na nato balaan bata aya ana ma-equate imo bang connect ba nimo si Jesus Christ kung balaang bata lang di nimo nganlan? Ang kunik bitaw na kung numati ka sa kong presentasyon kanina nga in the name of the Holy Child Jesus. So, balang bata Jesus. Ang ngalan ni Jesus. Kay mo man ngalan sa buhat 4:12. Ulay laing ngalan sa tibuok kalibutan. Muni Jesus. Niagi pagkabata, niagi Lucas 1:35, Santo Niño. So di aron dapita, brother, na ang akong presentasyon, din ko magawa sa koral. Sa linya kung sa basketball pa, out mo ka kung magawas ka. Okay, time na. Time. Okay, time na to ang kining cross-examine. So, aray na punta sa negative stand mga kabisdak. Kalabot na sa to ang tema na si Santo Niño mao si Jesus Christ. Okay, so Brother Ray, go ahead.
Okay. All right. So, salamat kayo. Now, ato ning klaruhon sa presentation karon kay regarding the presentation of from the Bible, dili naman nato lang tugian mga higala kung kinsa nang naa sa Acts, kung kinsa nang naa sa Lucas. So dili na debatable na nga mingunta nga si Kristo ning agig pagkabata balaan siya nga gitawag siya Holy Child, Jesus sa Acts 4:30. That is not the main argument kay para nako dili na nato siya given na because by Bible wala man tay laing nga maistoryahan diri. Now, ang ato ang pangutan-on karon is about kaning Santo Niño nganong motuo man ta nga mao na si Jesus nga mao iyang pamatud-an karong kagabhion. So sa ato lang pag-examine ini, sa pag-examine nato, kung ato lang siyang tawagong balaan, and I will find that verse later on, nga ingon ng Dios nga ang batang lalaki that openeth the womb shall be called holy unto the Lord, holy. And then mga bata, daghang balaan, labi na ingon ng Dios nga basta batang lalaki. So, dili gid nato na ma-equate dayon og Jesus Christ. Ang ako pangutana diha, nga anuman nga di man butangag bala ang batang Hesus kung si Jesus Christ na siya. Pero mga mga higala ato mahibaw-an nga this presentation nga kung ato lang yung klaruhon nga mayo tag Santo Niño is ang tanan gid kinatibuk-an, ang banta, ang imahe, ang iyang pangalan. So mga kinatibuk-an gid mo ay ato ang ugkapon karon. So Santo Niño de Cebu dili gyud nato mo na akong inigar karon nga di na si Kristo. Una sa tanan, number 1, wala ingan ni Kristo. So kung di nimo inganlan og Jesus Christ, so ikaw lang mo'y moingon nga si Jesus na imong i-claim, pwede ra na. Sa ato pa, si Bro Irwin, ato ning himuan og batang picture, tawgon na to Jesus, pwede ra dahil gihapon. Kay, bisag unsa man nga kuha nimo, imo lang tawgon na dili man na pwede. So, we understood nga kani diyang Santo Niño was first introduced, it was a gift from Magellan to kaning usa ka asawa sa hari sa diha sa una sa diri sa Southern Leyte nga gihatag niya dayon kauban sa ubang nga mga imahe. So sa ato pa sa iyang history palang daan ni Santo Niño di gini siya mahimong Hesus because we understood nga kini si Santo Niño kung imong tan-awon ng history gikan ni siya sa Espanya. Niya si Kristo bro iprin kay Hudyo man. Di gid ni siya magikan sa Espanya. Unya ingon ang mga referensya nga wa siya ning gamit referensya Bible lang gyud iya ha, okay? Pero sa ako presentation kung atong tanawon na ang Santo Niño kung ang sagikan ingon diri ang referensya that the exact origin of the infant Jesus statue kay wala pud na sa tema nga statue pero ato na lang ang kunon nga ang atong tema karon is about everything, the whole of Santo Niño de Cebu, his image tanan ginagiyad nga ato ang hisgutan. So the origin of the infant Jesus statue is not known. But historically sources point to the sculpture of Holy Child with a bird in his right hand mo ni pinakauna. Nya mulink ni siya mga higala sa gitawag na to og Holy Child of Prague nga gikan sa Holy Infant of Antioquia. So ang imong tan-awon gyud from the history itself dili gid siya mahimong Hesus. Nga naman kay sa gigikanan sa pangalan dili mao sa iyang itsura kay mao lagi kay tungod sa namatay si Magellan, gimbalik ang Spanish ning Risbak, sunog ang Cebu. Nakita nila dito sa ilahom, milagro kuno kay wala sunog. Dayon, mao to nga naitom siya kay siguro tungod sa sunog. Pero kung imong tanawon siguro si Jesus Christ sa iyahang pagkahudyo, dili pod sa imahe palang daan. Kung atong hisgutan gyud nga
Santo Niño ato na lang gid unta nga kung tawgon pa lang gid na og Santo Niño Jesus or Holy Child Jesus, then dili na nato na istoryahon. Pero kung moingon lang ta nga mauni nga child o mauni nga imahe, then ingon ta si Jesus Christ dayon na murag bisan siguro panghuna-huna sa usa ka basurero, maka huna-huna gyud nga dili gyud na mao. Pananglitan ang kanang iyong pamatud-an, no? Pamatud-an nimo una sa tanan, ako dili ko mo ditso dayon ana nga dili na siya mao, labi na sa iyahang naong panagway o kinsa na siya diha, dili ko mo kuan ana. Ang bati diha kay kung pamatud-an nimo nga si Hesukristo na siya, ang pangutana nakakita ba kaniya? No, nakita kang Hesukristo? Wala. So kana nga Santo Niño lang, Holy Child, that means wala siya ngalanig Jesus. Bisag kinsay mo claim na sa ato pa kana siya kung tawgo na nako og Holy Child, lain nga pangalan aw naa may holy, dunay child, daghan labi na mga lalaki. Ingon ang Dios, pagatawgo balaan kanako ang mga lalaki nga muabli sa taguangkan. So kung imong tan-awon na diha, general kaayo nga pangalan, that means kung asa lang nimo igo, mao ni ato ang i-equate dayon, atong imuon dayon nato nga mao ni diha. Pero dili gyud na pwede kay ato mang tan-awon mga kaigsunan asa ni siya gikan, unsa gid ni siya gikan nga kani nga pamatud-an nganong imuhang di nato ni manigate nga ang apilo nato, di nato manigate ang Biblia nga muligita sa Santo Niño niya, dili na to nganlan, dili na to apilo ng iyang imahe, dili na to apilo ng tanan, iyang history, lisod kaayo nga mapamatud-an ni muna. Kay mingon lang tag si Jesus Christ, si Jesus Christ is God, pero mingon ta nga dili man siya santo. No, dili na to natawagog santo ang Ginoo, kay kanang mga santos para ra sa mga tao. Ang Ginoo holy gyud na. Mo bitaw nga dita mo tawag og Espiritu Santo, mo tawag ta og balaang espiritu kay sa Spanish word wala sila ang ilang secret og holy parehara. Pero doon naman tay holy balaan diri sa ato ang pinulungan. So dili na mahitabo nga siya na mga kaigsunan gikan sa history, pangalan o okay, time. Okay. Nangyari na po ito sa cross-examine sa negative. So, examino ni siya sa affirmative na siya, Brother Efrain Yap de la Piña. Okay, Brother Efrain? Salamat iyo, Brother Erwin Ibarita sa itong katbang. Una na kong pangutan na base sa tema kay Momani atong gilantugian. Ang tema sa Santo Niño mo si Jesus Christ na sa imong angkon nga isip negative side sa to pa imo gining supakon, di ba? Oh, of course, yes. Akong supakon nga si Santo Niño di Cebu or kaning sa ato diri nga Cebu, of course. Sabot man tag mingon tag Santo Niño, maorma na diri na Cebu. So akong supakon nga dili na siya si Jesus Christ. Sunod pangutana. Di ba ningon kas katapusan namong mga segundo nga ang Ginoo huli gayod? Di ba tinuod do nga mao ni Kristo mo huli? Pasabot mo? Yeah, balaan. Yes, holy. Holy siya, balaan. Karon kay nangkon ka man nga huli si Ginoong Kristo, niagi ba pagkabata si Kristo o wala? Of course, agi gid nagpagkabata. So kung niagi sa pagkabata, tawgon siya Holy Child Jesus, mudawat ka dili? Gitawag na og Holy Child Jesus. Yes, Kung dawat na ka sa Holy Child Jesus, kung ihubaron ta na nga kining huli, santo niya, Niño Child Jesus, uyon saga kay dawat naman ng Holy Child. Sa pinulungan nga binisaya, dili ko mo uyon ni ana. Kay again, dili man santo ang Dios, kung dili siya ay siya mas taas pa na siya sa mga santo. So di ko mo uyon ni ana. Kay sa Spanish nga Santo Niño, di base sa tema, dili ta natay equivalent ana sa atong binisaya
So dili nato ma-equate ang santo ngadto sa Dios, because ang Dios is not a saint. He is God, is labaw pa. Giangko nimo ganina nga labaw pa siya sa mga santo, so di na siya nga tawagon og santo, kundi holy gid na unta. Og holy sa Bisaya balaan. So dili siya santos o santo. Sa to pa, kay sumala sa Lucas 1:35 nga gitawag og balaang bata mo ni si Jesus. Mudawat ka dili? Ang kaning imuhang version nga gigamit ganina, I need to read the whole verse kay it speaks of kaning Bible na version nga imong gibasa ko. I need to read the verse first before ko mo yun. Di, ang Mr. Monitor, ang pangutana, wag ko yung basa ha. Ang pangutana na ko nga, kiniuyon ka man siya sa Holy Child Jesus, balaang bata. Mao man na ang sa Lucas 1:35 nga, mao nang balaang bata. Mao na imong gipasabot nga mao na si Jesus. Ang Lucas 1:35, pagkatao pag-prophesy about ni Jesus Christ, of course si Jesus Christ ang buot pasabot diha. Ang balaang bata. Ang balaang bata Jesus, Okay. dili si Santo Niño. Okay. Kanang balaang bata isos sa Lucas 1:35, kung translate ka na sa Spanish nga Santo Niño Jesus, muso pa ka o muangko na karon base sa tong tema? Para nako ako amo nang discuss mo ang dili mi muuyon ni ana, because kanang translation pa lang daan sayop na gyud ang Spanish, because sa ato ang panulungan kung kulang ganita og kaning kulang ganita sa pinulungan, mo adapt gyud unta siya dapat. So sa translation sa Spanish sayop gyud na siya, iyaha gyud nang tawagon dapat. Og kay ang Spanish, ang sacred, ang holy, ang santos pareha ra tanan, kay wala sila, kulang sila og pinulungan. That's why kita sa atoa natay kutsara, din ang atong wala tay binisaya sa kutsara is Spanish word, mo na atong gi-adapt. Kumbira So, na rin. kung imuhang translation, translation imong issue, among pangutana, sayop gud ang translation sa Spanish kay ilahang gi-generalize, wala nila Sunod pangutana, kay sunod pangutana, base premise ko Mr. Monitor, usa ka pangutana niya, muna standard nga lagdas debate. Sa Lucas 1:35 nga imo nang gidawat ang Holy Child Jesus balaang bata. Akong basahon diri ang Biblia nga Protestant Bible. 35. Moderator mo basa ni? Sige ra. Qui al Santo Niño. Pangutana, nasulat man rin ang Santo Niño. Unya imo nang gidawat ang Holy Child. Unsa may kalainan sa Holy Child o kaning Santo Niño sa Lucas 1:5? O dako kayo kalahian sa Sayop na dili. sayop lagi ng Santo Niño sa imuhang version, labi na gid sa mga Spanish, sayop gyud na siya kay dili gyud na siya muigo, kay kinahanglan gyud sa translation nga muigo gyud og unsay word nga gigamit. If wala diha ang word nga gigamit, mubaro jud ka sa unsay original gyud nga word, mo na sakto nga translation. Anyway, translations daghan jud diha. There are people nagingon na dili gyud perfect ang translation. So kung palusot tayo lang, pwede ta mo gamit aning translation, pikas ng translation, pero wala mo gud tayo gitawag og standard gyud nga gamiton nga Bible sa inyoha og sa amoa, kay minta Protestant Bible dili man sad na siya amuang Sunod pangutana. Kanang word Santo Niño suma sa tema atong gilantugian. Uyon ka nga Spanish na. Spanish. O karon, na may Spanish rin nga Santo Niño. Kung ko ka sayop ni, na kay laing version ng Biblia o kining dokumento nga kana sayop ng paghubara? Mayo kag dokumento or Biblia natay English nga Bible nga ato ang mabasa. Di ba nga sayop ng version. paghubar?
sa protestant. walay Bible nga moingon sayop ang usa ka Bible, wala. Ang translation mo translate lang na sila ilaha, di na sila moingon nga ayaw na gamit ang Bible na dili na siya mo Ang punto ko, Mr. Ritor, sud sa Biblia nga libro ng Biblia, adunay komentary nga kining paghubad sa Lucas 1:35 sayop ning words sa Turinio. Wa ko mingon nga Pangutana. Biblia bersiko pangutana. Na ba kay sud sa libro, kay mingog Biblia libro na nga mga komentary sud sa libro sa Spanish o ubang bersyon nimo nga sayop ning Santo Niño sa Lucas 1:35. Basta Spanish lagi dili na siya dawaton nga translation o bot kwentahon because lahi gid ng santo, lahi gid ng holy unta, lahi ang saint, lahi ang holy. You cannot read the Holy Spirit was named balaang Saint Spirit. Walay Saint Spirit. Kinahanglan balaan jud unta na holy. Ang iyan tong gigamit kung wala siya exact term. So iyahag yung hulman ang original aron makuha ang distinction, pero ang translation again di na siya infallible. Ang mga translation masayop na, dili na to madawat tanan nga mga translation. That's why nagit tay official unta nga Bible nga gamiton. Klaro ang pulong Santo Niño nga atong gidentugian hubaron sa Holy Child niya sa Binisaya balaang bata mo ng Santo Niño wa kay supa kana. Palihog ko clarify. Base sa tema atong gidentugian ang Santo Niño hubaron sa kining Binisaya balaang bata niya sa English Holy Child wa kay supa. Sa Holy Child o balaang bata, sakto na. Pero muingon ng ganig Santo Niño, di gina insakto, kay dili lagi santo ang Dios. Di na gina matawag ni mong santo, kay lahi ang saint, lahi ang holy. Ningon ka man kanina nga sakto ng Spanish. Last 2 minutes. Sakto ng Spanish Santo Niño. Kanang santo sa English, Holy, Niño, Child. Sakto na dili. Sabi ni Saya, sakto ang holy, balaan. So, pero dili siya ang holy, dili wala ta hingon sa Binisaya og santo. So dili na ang holy, dili na siya santo, kundi balaan. So dapat balaan gigamit ana. So dili na si Jesus, dili na si Dili Jesus, ba? kay dili na siya. Sa to pa, kay mao may hubad ang balaang bata ang Santo Niño. Di ba? Uyon ka? Ang Santo Niño, ang hubad mo ang balaang bata. Mo may mong gitabi ron. Balaang bata ang Santo Niño. Karon. Ang akong gitabi is ang Holy Child is balaang bata. Pero sa Spanish nga Santo Niño dili siya maigo sa holy because dili man santo ang Dios. Karong giningon ko yung Spanish Santo Niño, unsa may hubad di mo na? Sang Santo Niño ng Spanish. Ang akong hubad na kung ako'y muhubad Spanish, I would prefer to borrow the original language kung asa akong gitranslate. Wa ko mamuta na og original translation Spanish ta. Yeah. Unsa may hubad mo sa Santo Niño ng Spanish? Yeah, Sa English o Binisaya? para nako Sa Tagalog. Ako Base sa Biblia. from my preference, I mean sa ako ang gihimong referensya, 30 segundos. ako siyang hubaron nga holy ninyo. Kaya di man mo igo ang santo. So kanang huli ninyo, kanang huli saint na. No, dili santos ang holy. Di ba kanang saint balaana ninyo santo? 15 segundos. Dili lagi nimo ma-equate ang saint sa Dios kay ibabaw gyud ang ko nakakita nga ibabaw gyud ang Dios sa mga Sa to ba 5 segundos. sige. Kanang huli si ninyo. last question. Sa to ba ang huli ninyo mo ni sakto. Kana mo holy ninyo mo na sakto nga holy ninyo niya butangan pag mo Jesus para Mo lagi huli ninyo understood man si Jesus sakto na. naman. Sige. Okay, mo to siya mga kabisdak ang ato ang first stand mga kabisdak. Si Vinda. So first stand to siya sa ato ang debate karon ato ang topic ang si Santo Niño mao si
Jesus Christ. Ato sa basahon ng mga nag-message dire, si Amos Linaw, mali gining Romano Katoliko, Santo Niño Kinatsila, Espanya, Jeremias, at 10:9. Gihalupan nilang nilag plata gikan sa Espanya ug bulawan gikan sa Ufas. Ang ilang mga Diyos nga pulos kinulit, gibistihan sila granate ug dagtong pula nga panapton nga maayong klaro sa maayong pagkahabol. Okay. Tubago na. Sige. Tubagon. Kanang pumunta na referido na sa imahen or images na Jeremias 10, City 9 nang gigamit ni Amos Linaw. Pero wa man ay mabasa Santo Niño diya niya dungagan ng Biblia Pinedeg 22:18-19. Pero ang tema nga mong gilantugian way labot imahen. Kay lantugi man eh. Kay ang proposisyon landaan ang Santo Niño mao si Jesus Christ. So mo ni tema way labot imahen. Mga kiksunan. Okay, may pagpaminaw Brad Mars Escarlan o si Brother Buga Krama. Amos Linaw, Roma 1:25 pulihan nila bakak ang kamaturan na mahitungod sa Dios o maoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mauuntay ang ngayang daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Okay. Si Arta kay Liamar sa Olaines, good evening brothers. Bro Ray, abi kog dili ka mo tuo og history nganong nangutana man ka ana nga dili mao ang tema. Ay. Tubago na ba? Sige bro, tubaga. Wala man ko mingingon og kanus ako ningon bro nga di ko mo tuo og history. Ang history science ang history science na ang ako lang bot pasabot jud nga dili dayon ta mo dawat sa history, but under investigation gud na nato nga di gud ta mo pataka og dawat sa mga history kay daghan man kayo mga sayop. So naay history books, naay mga sakto diha, but ato gud na siyang investigaton. So dili ingon nga atong klarohon nga di ko mo dawat og history din na tinuod. O sana siya ka pamutang-butang kay mudawat ta og history basta insakto gyud nga pagka-history dili ang mga sayop kay dunay mga libro nga sayop sad. Okay, so Sherwin Pagat de la Cruz may pagpaminaw, Amos Linaw nganong nakaingon ka nga gisimba ang balaang rebulto sa simbahan. Okay, direta Brother Renalti Nalasa may pagpaminaw, Brother Christopher Barquilia. Ang galaw man ng mga pangutana ni Fuentes. Okay, gikan aratan kay Brother Lemar Solanay sa naunsa maning tawhana abot mga history ug larawan. Rean gupa ang Santo Niño dili si Kristo, dili mahitungod sa history ug larawan. Okay, direta kay anudling gisim focus sa tema bro Ray. Tanawa lagi ka tulig bagbag supaka ang Santo Niño nga dili si Jesus Christ nga pagkabata niya ang gusto ni mo focus Santo Niño nga rebulto. Okay, so direta kay Brother Christopher, di man di ay debatable unya nganong nakidebate pa man ka pastilano gikan tong Brother Christopher. Brother Sherwin Pagat de la Cruz, murag wala man siguro Katoliko Bradley, murag wala man siguro Katoliko Bradley nga wala nagtuo nga ang Santo Niño wala nag-represent sa Batang Jesus. Okay, so Brother Christopher Barquilia, matay ng imong presentation Fuentes bisan bata pa pangutanon kinsa ng Santo Niño kabalo jud ang bata nga si Jesus na. Okay, anti-Catholic lang jud ka. Okay, gikan ni Brother Christopher to si Ma'am Ames
dili man ang tinuhuan maoy makaluwas kundi ang imong pagtuo magunsa man na day hard kaayo ka sa imo tinuhuan unya wala sa imong kasing-kasing, so wala nimo si Jesus gikan ni mahal kita. Okay, arita kay Liamar sa Olaines ang pasabot di ay nirian ang Santo Niño Rebulto, hahaha, si Jesus daw Hudyo, so para lang di ay si Kristo sa Israel dili sa tibuok kalibutan. Okay, kanto ni Brother Laimars. Nya dira tayo Brother Christopher. Hilabtanon juga Rian Wintes. Onya kay nasakpan man tika nga pakakon ka, langit ka. Okay, dira tayo Brother Laimars. Rebulto di ay ang pasabot ni Brother Rian. Okay. Dirita kay Brother Christopher, tuwanapod ng pangutana makakita di ay ka ni Jesus sa bata pa. Okay, baka kuno ka. Okay, dirita kay Brother Amos Lina, mao lagi pod pastor ang bata basta ilugan nimo og adulaan masuko gud na. Okay, dirita kay Brother Laimars. Rian, unsay English sa balaan? Okay, mo to balaan 1 to. Okay. Direta kay Brother Sherwin de la Cruz, Brother Rian, I'm sorry, imo confident imo gisaligan pero imo argument nonsense. Ngano man tanang Katoliko kabalo nga nagrepresent na sa batang Hesus bisan grade 1 nga Katolik. Okay. Direta kay Brother Christopher, humana ng debate. Mga to. O yun man di ay. Okay, direta kay Brother Laimars. Rian, kanang holy dili di ay balaan o santo. Ang gamita imuhang utok bro. Okay, direta kay Brother Laimars. Rian, wala kay katungod nga musulti nga sayop ang Biblia nga Espanyol, pataka ka bro, luoy ka kayo. Okay, direta to ning tuwas-wasa para sa sikan kuan. Dito lang Brother Christopher, sige Puentes, ikaw himo huli sa Spanish. Direta lundag na ka Brother Laimars Olaines, lundag na no kay why ayo si kay hasta ang Biblia mali na para niya ang siya ang perfect sa Biblia lah. Pero Rian, perfect ang German translation ni Luther, mali ang Spanish, luoy sa nitohan. Okay, kato ni Brother Laimars. Brother Renante Nalasa, nice one bro Ray, another Bible Protestant again being rejected, congrats. What Bible version are you using? Okay, direta balik ni Brother Christopher Fuentes, unsa may laing huli nga word sa Spanish. Okay, namra agural na loko na lahi kuno ang saint ug huli. Okay, balik ta kay Brother Laimars. Lundag nani kay supak si Rian sa Bible, lahi ang balaan ug huli. Okay. Holy saint ug dili balaan. Okay. Direta kay Brother Sherwin, unsay kalahian sa holy ug saint, Brad? Assignment mo na. Ha? Assignment na ninyo. Laimars Olaines, Brad Rian, ang maligayang karawan lahi ba sa happy birthday? Okay, unsa di ay Spanish sa holy. Okay, direta kay Brother Nanti Narasa, unsay references o evidence sa imong gihawiran karon nga nag-ingon nga ang pulong santos dili pwede ma-refer kay Jesus o dili pwede kay Jesus aduna ba mo'y santos? Thanks Ray. Ika ni Brother Renante Nalasa. Stay Basiliote, Brad Efren, ako idol kumbate bro. Okay. View na no? Oo. Anak ni Dennis Bisiluti na. Oo.
Andro Tam, Holy Ninyo bisag protestante kahibalo nga ang Santo Niño si Kristo sa pagkabata. Kung naapay psychologist in denial state si Pastor Ray bisag sa iyang utok o ang bright kahibalo gyud siya nga si Jesus na gidinay lang niya mid out of iyang pagka-anti-Catholic. Okay. Katawanan si Ray Puentes dili kuno parehas ang santo ug balaan ug huli, pero mutuo siya Holy Child Jesus. Way ko. Okay, direta kay Sir Cloyd, unsay huli balaan nga word dili di ay na santo. Okay, gikan ni Sir Cloyd. Okay, so wala nay nag-comment. Okay, diri na punta sa second stand. Una na po si Brother Efren. Last time. Oh, last stand. Okay. Sige, 7 minutes gabon. Okay, bro. Salamat iyo, Brad W. Irwin Ibarita. Isip affirmative side na ako sa second stand. So, chance to refute. Klaro kayo, tinaw kayo nga sa katapusan na kung pangutana ni Brother Ray Ann Puentes nga kining santo kaugon manik huli. Oh, munang Holy Ninyo mao si Jesus. So idawat na niya mga kaigsunan ang Holy Ninyo Jesus, pero dili Santo Ninyo Jesus. So wanay problema diha ramin naglantugi nining panahon na karon sa akong cross examen ni Lugwa nga diri mi siya santo o di ni siya dawaton, pero ang Jesus Christ mo sa Ninyo Jesus, Holy Ninyo Jesus maora. So diha ang focus ini yung mga kaigsunan. Pero sa ako mga pangutana kaganina nga si Kristo niyagig pagabata niya mauning Holy Child Jesus gidawat ni Rian Puentes. Unya, hibong na ko nga mong gilantugian nga focus magyud sa Santo Niño mo si Jesu Kristo, wa magpuko, wa mag-touch og mga imahin. Kay asa affirmative naan kong burden of proof, sunaan ako ang kining gipresentar o wa ko mo gawas sa laing nagisgot og imahin. So dihan napita mga kigsunan ni gawas sa tima si Rian Puentes. Unya, mabitaw nga ligaw siya sa history, mahitungod ng Santo Niño, pero dili ko ni sakyan kay libati man eh. Niyak musakay ko, higawa sa bukos tima ni Nining Dapita. Pero suma sa lagda sa lantugi, ang kinahanglan kita ang necessity of knowing the issue. It is necessary for the arguer or debater to know clearly and precisely the point of conflicts. Kaya wata na ang dapita, may sama ta mga salaag nga itong mga argumento. Kay diha raman iya manggianggon sa kong pangutana na record na nga di ba negative ka ni supak iga nga si Santo Niño mo si Jesus ato ba dilis si Santo Niño Jesus Christ. Pero sakto itong naminaw nga masayko ka sa branch of philosophy and psychology nga uyon giga nga balang bata si Jesus Christ pero Holy Ninyo Jesus Christ dili ka santo. So muna nga akong itanaw ang Greek dictionary, the New Testament was written in Greek, nga ang Agios holy unya usa ka gitawag og saint unya most holy. So sa to pa si referido ni Kristo gyud ang Acts 4:27 kama 30 to 31. Klaro man kayo kung ibasa kanina nga the Holy Child Jesus. Okay siya Holy Ninyo
Jesus Christ. Pero, lantugi man natural. Di sa mo yun kay kumingaw na nga, sakto ng Santo Niño mao si Jesus Christ, daog ng lantugi, pero gamay lang nagpabiling yun. Kay, yung adiha rin nagligasa. Sinakuhaan ko ang point of complex mo. Unya, ang libro na kong NIV nga diligid Katoliko, Santa Biblia, Holy Bible, Protestante. Unya, sumasa kong affirmative statement kaganina, wa igo mo gamit sa Catholic Bible. Kaya ako na siyang gisay ko daan nga din siya mo dawat. Wa dawata ang Protestant Bible, Protestante ko na siya. Niya musupa sa libros Protestante nga klaro ang nindili ni Katoliko. Niya ningon siya sayop na. Mapita ng utana ko nga unsang dokumento sud sa libro. Wa ko mingon gawa sa libro. Bot pasabot ba? Magisod at Biblia book sa libro, mga footnote, sud ba sa libro? Wa ko mong na mabasa ba sa bersikulo? Sud sa libro, nga komentary, nga sayop ang Lucas 1:35, nga Santo Niño, litra po litra sa NIV. Dili ni Biblia. Dili ni Biblia sa RCC Roman Catholic. So, klaro kayo nga partida na daan kung igamit gani na dili Catholic Bible kay Catholic Bible klaro na naman Santo Niño mo na nga yang debita ito binanggang bang nalintuwad na siya mga pangatarungan. Sakto to si Brad Bergil nga daog ng lantugi. Last 2 minutes. So muna nga nining lantugi nga nilikay si ining Brad Ray kaya akong pagpangutana kanina o yun ka sa tima na to nga Spanish kining Santo Niño. Niya binisaya ang subay mo si Jesus Christ. O yun ko. Karon, unsa may kining hubad ni mo ni Brother. So, matao na lugwa ang Holy Niño Jesus. So, gamay laging kuwang. So, muna nga, gitawag na og sa The Art of Argumentation Debate, Argumentum ad Populum. Unsa mo na siya? Nga ignore o ibida real questions nga tukma o klaro na nga ang languages mugi hubad nga tinuod. Unsa man usa ka na dishonesty, prude. Di man akong meaning na sa argumentation ni bit. So deceit. So si Buano ni Buano mo na. Pero di nilibungan si Ray kay limbong man ang deceit. Pero ato man ang amigo, bot pasabot sa mga rason lang ba? Mga tarungan kay nakasabot ko siyang side. Kaya hibaw na siyang sakto na, pero iyang giibid ang sakto mga statement. So diyang dapita, nakalapa sa lagda sa The Art of Argumentation na debate. Karaan kayo ni. So muna nga, hibawan ko sa chispa, hibawan ko yung move, mga kaiksuna. Kunya, muna nga ang 30 seconds. akong gigamit nga mga ebidensya, King James, NIV, Greek Bible, Tagalog, tukma nga si Santo Niño Jesus mo si Jesus Christ. Pero arang-arang na nga Holy Niño Jesus man. Arang kamulay sabot anak mga kiyong kay mahukom ang naminaw man. Jesus So, Kundos. klaro kayo na-record sa Bisacridyo nga gidawat ni Rian Puentes Holy Niño Jesus Christ. Kamulay sabot kaya di mo kundi mahukom. So, dagang salamat o mayong Okay, gabi. time. Okay, so aras sa taas basahon sa kadota pamanday na habilin dire. Okay, gikan ni Buyet Montalbon Mutibon Hakalan. Mayong gabi mga bro og sa akong amigo nga si Brad Rian Fuentes. Paningkamot bro Ray basig matikio na pud ga. Okay, gikan. Dire gikata ni Brother Bo Gakrama pagtuon og language real Rian. Santo Spanish means holy or balaan. No, direta kay Chris Park naunsa naman taon na oy. God bless bro Rian tuon pa more. Okay, so direta kay Buyet Montalbon tikio na pud ka ane Brad Rian hihi wala man juga kada og usa debate. Naglibog na pud si Brad Rian ayaw jud papilde Brad Rian. Likay kutob na ay malikayan. Okay, direta sa cross-examine. So, 10 minutes sa cross-examine
gikan sa negative. Okay, Brad Ray? Ready? Okay, ready na. Sige, Brad Ray. Balik sa pangutana ganina bro friend, ingon diri Luke 2:23 nakita ra gyud nako. Ingon ang Bible diri, as it is written in the law of the Lord, every male that openeth the womb shall be called holy to the Lord. So klaro diha nga every male that openeth the womb shall be called holy unto the Lord. Sa ato pa kanang miingon lang kag holy di ay Derek, Mr. Vito, Derek questions, di panahon sa komentary. o dito komentary. Sige, Primo Derek ito. question. Pwede na. Kumaingon day kag balaan dayon bata base sa akong gibasa nga 2:23 of Luke King James version, makita ba nimo nga dili lang si Kristo tawagon dapat og huling holy child? Tubag, nakabasa ka sa imong gibasa, nangutana ka nako, pero ang saktong pagsabot, tuwan mo magkuha sa imong nabasa. Muna ito ba? Ano to ba? Okay. Oo, Okay. filosofira ng So sa tubag. ato ba, kaning ikaduhang pangutana nako, nakabasa ba ka sa Biblia nga tawagon gitawag si Kristo nga saint? Wala. Understood, ikaroon ang tubag ko, I will answer using your statement kay kanina, nga mo akong ipangutana nga, ang Ginoo, Holy Jude. Sa to ba, akong tubag, moro sa imong gitubag kanina nga, ang Ginoo Holy. Si Kristo Ginoo mo na, Lord of all. Balaan gyud siya. Wa ko nang utanag balaan, Mr. Holy Victor. God, Ako balaan. pangutana, gitawag, makabasa ba ka sa Biblia nga si Kristo gitawag og saint sa English nga Bible? Sige, Brad. Ang Mr. Moderator nga masabot nga kining balaan gis Kristo kay Dios na nadaan. So labaw sa mga santo siya most holy. Kanang Grigo buhat 4:27 Agios. Agios meaning most holy. Ito bag ang pangutana. Tidak kong gasayon. Natubag ang pangutana, Mr. Moderator. Original pa. Okay. Una sa tanan, kisay gahatag sa pangalan nga Santo Niño, bro Efren? Wagi ko, I will answer using the Protestant Bible nga sa Lucas 1:35 nagsulat ri ang Santo Niño. Igor ko ni basa ini kay di ni Katoliko, ako masaw na. Ang gahatag si Lucas 1:35. Kasi ko Andre Mr. Moderator nga atuning tubagon sa kuan Sige, basa. atong basahon nga kay pabasa man yan. Dara. Ingon diri nga Santo qui al Santo Niño. Oh. Qui ba a nacer lo inumanan. Hijo de Jesus. Oh, claro, Santo Niño, anak sa Diyos, Santo Niño. Lucas 1:35, Protestant Bible ni dili ni Katoliko. Okay. So, nadungog ninyo nga, premise na ko nga, nadungog ninyo nga si Lucas gahatag. Sa ato pa, si Lucas is Spanish or Hudio? Or Grigo? Your question is irrelevant. Wa ko mong pahayag nga si Lucas Udio ba? Ingon ka mihatag sa ngalan Santo Niño si Lucas. Akong pangutanan nimo kay si Lucas may gahatag unsa may iyang gigamit nga pangulungan, Spanish ba o Grigo? Wa ta magdebate sa pinulungan nga sumala sa tong gilantugian, sumala sa Biblia. Wa ko moingon nga unsa bang language, magagamit ko tanang languages. Ang libro nga Lucas nag-mention nga adunay Santo Niño nga anak sa Dios. Klaro anak. So dili kamo oyon nga Grigo ang gisulat ni ingon ka ganina Grigo ang New Testament imong gilakmitan. Oh, disul pangutanan. So anong mang muhatag man og Spanish nga ngalan ang Grigo nga tigsulat, brethren? Ari sa kus Grigo mo basa po, kay Grigo mo ka. Oh, Acts 4:27, 30 mga kaigsunan. Sige, basa. Agio paidos so yiso. Kunya, mo man ni si kuan kanang balaan nga bata si Jesus. Litra po lita sa Grigo. Klaro ana nya
Mingin mo, ari ko sa Spanish, di buka madawat. Ari ko sa Grigo, di sa kamadawat ini, klaro man eh. Unsa to nga verse? Buhat 4:27, 30. 30. Okay. Sa ato ng King James Version. King James. Oh. Sa Griego or King James? English man ang King James. King James nga, hubad ni siya. Okay. Oh. Sige. Yes, Next nga pangalan sa ato pa kung maghisgot ani karon og sa imuhang giingon na Santo Niño walay labot ng imahe, boyfriend. Sa niya ni Santo Niño walay labot. Natural ka, di batidor ko di, ang subject matter itong, ikinahanglan mi daw nga, necessity of knowing the issue kay, ang issue na to, mao mo ng Santo Niño, mao si Sos. Kung iskot paglarawan, ingnan ka kanina ang pagsugod, apil ang larawan, buylo to, wa mo kamingon, mauro na, another debate ang lumiskot ang larawan. Dibatihan na sunod. Okay. Nabasa man nimo ang tema nga pamatunan nimo nga si Santo Niño si Jesus. Nasulat unsa may gingon sa tema, nasulat ba sa tema ningingon nga ang pulong mo atong gidebatihan or si Santo Niño mismo nga dunay larawan nga gihatag diri sa Pilipinas? Talaga. Noon sari. Ang klaro no mo imo nang gianggon kani sa pangutana nga nakasabot ko stima nga Santo Niño mao si Jesus way lain ang gilantugian. Kini nigar ko ka. Understood nga ni supa ka nga Santo Niño dili si Jesus. Mao ri tima. Di na ako pangutana. Ako Mao man negative ko ka. Ang tema nato nagingon pamatud-an nimo si Santo Niño wala ning ingon ba ang tema nga ang ato ang gilantugian ron ang pulong ba or siya gid mismo nga Santo Niño tanan kinatibuk-an? Pulong ra ba atong gidebatihan or ang kinatibuk-an niya? Ang nasulat sa tima ang proposition mo itong gilantugian Santo Niño mo si Jesus. Si Santo Niño ba dunay imahe wa? Ha? Si Santo Niño ba dunay imahe wa? Kana matubag man ako na pero wa man na sa subject matter, out of topic mo sago. Mo na nga dili na ang tubagon kay wa na matukma kay basta ko argumentasyon na debate. Mo na nga musalaag na sago kay madutos katunggan wa man magisgot na debate na siya. Natubag ang pangutana. Okay. So ang sunod nga pangutana Sunod nga tubag. ingon ka ganina balaan nga bata unya mingon kag si Jesus kung ingon kag balaan nga bata unsa man na siya nga name boyfriend proper name na or general na nga improper term? Nga lang gusto nga Jesus mo na proper name gani siya. Nya kanang Santo Holy Child Niño words nga nagreperido nga si Kristo muning usa ka balaang bata nga mao si Jesus. Ang ako pangutana ba proper ba na nga name ng balaang bata? Jesus Christ may proper name nga niya. Ang siya ang Santo Niño mao mo gani ang niagib sa kabata nga imong giuyunan kanina si Jesus niagi pagpagabata. Niagi. So mao nang bata nga si Jesus. Naginganlan mo na si Jesus Christ. Okay. Sa ato pa sunod na ko nga pangutana is about the translation nga imong gigamit ganina kay imo man jud nang giuyunan. Imo man jud nang gigamit. Unsa may Spanish word sa secret? Nasayod ba ka unsa Spanish word sa secret? Ang secret? O sagrado. Klaro kay na sa Grigo gid akong kuanon kining basihan kay mo man una sa Spanish. Ang secret suma sa Hagios gitawag man og secreting usab sa other meaning. Huli gyapon. Huli gyapon. So mausa sa another meaning sa santo. So mo nga balaan, huli gyapon siya. Matawag gyapon ito mong giyang huli ninyo mo si Jesus. Alright. So ang history ba sa Santo Niño nga kanang gidala ni Magellan dili na mao imong gipamatud-an ron? Mao ba na dili? Ngita siya lumag ra mo gawas igo. Wan kay lang pungutan natin ano? Ayun ko Okay, dawata wan pangutan na simple kaya simple. ang kana bang Santo Niño nga imo ang gipamatud-an karon mao ba na katong dala diri ni Magellan or dili? Ang akong gipabarog tinaw klaro kayo nga si Santo Niño si Jesus. Wa ko magtatsog sa history. Kaya akong presentasyon Biblia ra.
Protestant Bible tanan. Wa ko mag-iskot og iingikan sa Antonio. Makatubag another rebate lagi. So, Walang kailangan pangutana na. O na ako'y lain. Oh. Sa to pa sa imong argument 2 minutes. sa imong argumento nga style imong argumento nga kung doon na tay nganlan dire dayon mo igo sa Biblia mo na siya. Kung doon na kahinganlan dire sa gawas dayon mabasa na to sa Biblia mao na imong argumento ron oo or dili. Wa mo ko mag-iskot o gawas, nag-iskot mo sa Biblia. Mo na nga, ang akong argumento, klaro og tinaw, nga si Santo Niño, mo si Jesus Christ, nga imong gidawat, kinat sila anak brother ng Santo Niño, tanaw gidawat ni mo, nagpasabot, taday uyo ng kaning timaha. Pero, muligwat kika ang Santo, iilista mo kuli ninyo mo, si Jesus. Klaro na nga, naminaw nga, tinaw ng kaning Sri Puentes, nga pitin ni magkatoliko. Sa ato pa ang imuhang gipasabot ganina bro friend nga about sa Spanish ba nga word pwede din imong tawagon lagi og for example the Holy Spirit dayon imuhang tawagon og Saint Spirit pwede na di. Ang hanay nga gitudlo sa Iglesia Katolika ron, di ko mag-vote kaya di ko tigas Katoliko, mao ginanghanay nga Holy Spirit. Pero ang Santo Niño, mao mo siya gitudlo sa simbahan, base sa Protestant Bible, Santo Niño yun. Nya giingnan nimong sayop ni, imo nang tulubagos Ginoo Brother Puentes, kay sayop ang Lucas 1:35, na klaro ng Santo Niño litra po litra. Sa unang pagnigar mong nabasa naman na. Okay. Sa ang ako ang last question. Dapat 24. Ang ako bang gipasabot friend ba sa ato pa kung duna kay pangalan ng hibaw-an for example ikaw friend ako tang tawagon karon og Pablo kay pareha man mabasa man Pablo ikaw na Pablo, ibaw kang di ko Pablo. For example, tawagong ko ng Pablo. for example nakabasa ko diri og Efren. Dayan ikaw Efren kung tawagong tikang Efren ikaw na lang naana kung nabasa sa Bible. Umigo eh. Ha? Sa Ibaw Bible. kang wa ko diha, yung mga tana ka. No. Di Wa ko sa example. nasuwate ba? Iyon ko ba example? Time na ta. Matura na, example mo na. Okay mga kabisa,